Hallelujah. Mga chicken. Manok ni Dudong Kian. Wala, mga manok ni Dudong gamay na gamay. Dera. Hey. Bebe, keruk sabi. Keruk sabi. Paano naman oh. Ay, masa ako kira ka. Pagkaon la upa, tahop. Kung sa Ilonggo, upa. Kung sa Bisaya, tahop. Tahop sa mais. Walang ikaon. Tablas lang ko naginat, oy. Papa! Ano ba yes, go? Dali! Ay, karon na good, hara good. Manok. No, pakita natin sa sambayanang Pilipino na manok. Kunti lang ang aming manok. Ayaw dong. Ayaw. Ayaw. Luwi kayo. So. Gay! Papa! Rrrk. Ayaw dong. Oh, dito. Ingat tas dong. So. Dito nga, boleh dong ah. Ha?
Kaya sa kuskurong. Iya. Kaya sa kuskurong ha. Papa. Meron ah. Sabot. Boy. Ki. Kuha mo tamo. Sabot. Yabo. Ay, yabo. Ayaw. Garap mo guna siya. Ay. Ano ba? Tanaw? Dudong, sige dudong, nagdudong. Ito, yabo. Dami na na, be. Iya, Bu. Yabo niya. Oh. Hmm. Pagkatas ma. Oh, ito lang. Kukulang dudong. Sukupod ma. Tekatot. Video ako. Papa ba? Video ako pa. Video ako pa. Video ako pa. Video ako pa. Papa! Wala ako gatas. Ito dong. Bidong.